Muna yung motor. Tanaw, gitaya-taya pang kadina. Oh. Tayang kadina. Pero kani kung kamatis inyo aning palabuan, diha gini mga pusas inyong mga naong. Kamong tulo ba? Sa man ni motora ni kay na man ning kaon wa. Di po ni anda. May sakit ni. Yung motor mo. Sa man na? Tama na. Ano man ni mo andar ba? Naong takulaktan ba? Lanat guro na yung motor guro eh. Di mo Ulitin na mo lang para sa tamo. Werte na yun tay. Werte mo. Uton mo po ni motora gud. Tay laina gid ay. Baratuhon kayo kadina, oh. Tanaw ba? Ah, pati baratuha, banana. Gawa. Nga na mo mga motor nga nang mag sinabad-sabad man mo Sus, dili motor na ang to. sa balay, sultian na ka. Ka, Gabaha ang motor sa balay, bisig kinsa rin mo ulam. Ulok buk mong motor balay, carbon dioxide eh, nga Oh, niya. Mga big bike. Lima ka Sa ba? mga yahak. motor bisig gusto pa kag bisig gusto pa kag pili lagi dito sa balay lagi motor dili. Nauna, among motor nga niya. Ulo Ilista naman namo. Oh, Basta mo mo hugaw ka na ilista naman namo ko. Kayo. Oh, Kato, Sa man ninyong tulong ano. kato mo motor. Lapad mo kay sa ulo. Ulo ta Sus, kabok. di Pilipino po na ay pati Imperial gawag. ko na ay pagkugawa. Ah, On, on. Sus. Ay, Among motor balay. Taya mo magaling na oh. Tayaon. unya. Yaon. Yo ano mo ay kay taya. Mo Ano, dili mo ligira andar, way karwas Taya. karwas unsa man ligira na mauta man na. Utag motor. Bawl lang. Nga kaslit pa eh, nangabalik ko ng handbrake ka na. Motor sa balay. Bisig kinsa ray mo pili lagi sa nga tao lagi hulman ra. Ano, Ah, sa motor, ang motor balay pulo ka buok kaning kay atong pag kuan gipalit na mog sagol binignit. balay lagi. Mga lima ka big bike. Isod lang ganito lakat kini kay tanan sa kuan na mo puros motor. Luna man din ninyo diha ay. Buagi. Ah, ikaw gaw Among motor kay kay Saka pakasportahan ni noon, mag-alin ng motor, tablo kag wahing ana sa motor lagi. Ato nga nadaan ang motor, lisa na na nako ilabay na. Ano, sus. Ang pan pangatag ko ng dandaan na uban ay pang Araw gas-gas naman, dapat islan man ay. Ang mamuha Ama. sa balay kay. Pag musulod ka, ah, di ko kasulod. Among motor balay nga na. Nga na. Kamay. Carbon nga ning ka motor mong balay. Ay, pay tae oh. Ano eh, tae. Atay motora. Oo, matingala ko ba kayo? Buhag tayo motor. Wapay karwas. Grabe man yung mga hambugiro ah. Mauta man ko nimong motor god. Ano eh? Isip po na yung motor. Tanaw gitaya-taya pang kadina. oh. Tayang kadina. Pero kani kung kamatis inyo aning palabuan, diha gini mga pusas inyong mga naong. Kamong tulo ba? Ulitin pre. Grabe inyo sa moka. Suko ni na. Ah, mo puli kamatis naman dahil yung kuan day. Kadlo ka. Ay, kung ulo kuan ning guba na. Ah. Dagan man lagi mo.